Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gi-inspeksyon sa Department of Environment and Natural Resources ang usa ka high-end residential project nga gitukod sa bukid sa Cebu City. Kipangayo usab sa developer sa maong kondo ang engineering, geological ug geohazard assessment aron mahibaw-an base sa ilang evaluation kung adunay paglapas sa mga balaod sa pangkalikasan. Nagpatuman sab og multi-stakeholder investigation batok sa maong high-end residential project lakip sa tuyo sa investigasyon mao ang pag-ila kung nagtuman ba ang proyekto sa kondisyon sa Environment Compliance Certificate ug ubang environmental regulations ug kung epektibo ba ang drainage, slope protection, runoff management systems ug stability sa slopes ilabi na sa posibleng risgo sa landslide ug pagbaha. Aron masiguro ang impartial nga review, pormahon ang Joint Inspection, Investigation and Assessment Team nga maglangkob og technical experts gikan sa lain-laing ahensya ug opisina sa gobyerno. Ang DNR mitubag nga andam sila mopatuman og lihok ug penalties kung adunay mapamatud-an ang paglapas sa balaod. Kipasiugda ang maong investigasyon human sa daghang batikos nga nadawat niining proyekto labi na human sa dakong pagbaha sa Cebu City. Kini sa mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.